Usa ang patay sa sunog sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Live, Cyril. Yes, Real, usa ka senior citizen nga Canadian national ang patay human wala kini makagawas diyang miulbo ang kalayo sa iyahang gipuy-an. Patay na diyang maabtan sa mga personay sa Bugo Fire Station ang Canadian national nga si Joseph William Tweedy sa 69 anyos human maapil siya og kasunog diyang miulbo ang kalayo sa iyang gipuy-ang pad o kwarto sa Zone 3 Barangay Bugo, Cagayan de Oro City. Bandang alas 7:40 sa buntag, nakadungog kuno ang mga residente sa lugar nga dunay nangayo og tabang diyang miulbo ang kalayo. Nawag yung silingan dia. Bukto ron, aso na. Oh, nawag di yung mga tao din. Sunog dia. Ito ba yung indicator tawag na ko. Abot din sila. Nawag di bumbiro. Pag-abot sa kabumbirohan, gipalong gilayon ang kalayo sa kwarto sa biktima. Hinungdan wala na kini mekanit sa ubang units. Gituwang wala makagawas ang langyaw tungod masakiton na kini. Usa sa ginatan-aw nga hinungdan sa sunog, mao kuno ang nalimtang sigarilyo sa biktima. Kinsa kanunay kuno manigarilyo sulod sa kwarto niini. Anaa sa 240,000 pesos ang danyo sa mong sunog. Medyo halos nasunog na gid siya pero may nalampod kay na-confine ang kalayo sa sulod ra. So wala nakatabok sa pikas nga pad. Dahil nagpalga na ninyo ang patay. Oo, Wala na natabang, sir? wala na gid natabang. Sumala pa sa landlord sa biktima, sobra tuig nang nagpuyo ang langyaw sa iyang girentahang unit ug wala kini ibanay sa Pilipinas. Niadtong buhi pa ang langyaw, nakikordera na ang landlord sa CSWD ug Embassy sa Canada aron matabangan unta siya sa pagpauli sa Canada. Tungod masakito na kini ug dili nakalakaw. He is out of mind sometimes. He cannot control himself anymore. The way I observed, that's why I reported it to Canadian Embassy in Manila, that this man needs embassy assistance, etc., etc. Real gidala na sa purinarya ang patayng lawas sa biktima kinsa ipailawom sa autopsy. Gipahibalo na sab ang Embassy sa Canada sa nahitabo sa biktima. Real. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.